And I would humbly ask you to include me in your prayer as I celebrate my birthday today, no? So ako ang kan ampo, apil ko niyo pag-ampo, ha? So kana lang akong pangayoon, no? Basta iampo lang ko, no? Bahala na og unsay inyohang iampo, no? Basta iapil ko sa inyo ang pag-ampo. During my sacerdotal anniversary, I had a friend of mine who attended on that celebration. And while we were eating together, we have a sharing, and also a friend of mine, he shared about his observation, especially in our present situation of this COVID-19. And he said to me, "You know, Father, during the time of pandemic, there were so many people who were really affected. And there were so many families, no, and there were so many individuals lost their jobs, and they really experienced crisis in their lives." Ningon siya nga naay usa daw ka dato nga iyahang naagian ang duha ka tawo o duha ka batan-on nga naa sa daplin sa kalsada. And then this rich man riding his car, so he observed that these two young men nagkaon og sagbot. Imagine, nagkaon og sagbot na daplin sa karsada. And then tingala siya nga ngano kahang nagkaon man sila sagbot, no? He decided to stop and ask the question. Ningon siya nga, "Dong, nganong naaman mo daplin sa karsada ug nagkaon man mo og sagbot?" So they replied, "Sir, because we don't have any more food to eat." No? "Wala na mi pagkaon. Mao nang ningkaon na lang mi og sagbot." No? Nangaon sila og sagbot. I do not know if you heard na mga tao nga nikaon og sagbot. Siguro gulay na siguro, no. Murag kadungog ta. Pero og sagbot gani, murag lisuda na siguro, lisod na siguro kayong kinabuhi kung mukaon na ka og sagbot. So that person, he decided to invite these two men in his house. No? Ingon siya nga, "Kuyog mo na ko, kay dalhon ta mo sa ako ang balay." So niingon sila nga, "Tinuod ka, sir? Sa butana nimo, sir, oy." Na-appreciate nila kay butan daw kay itong dato nga niagi. Ningon sila nga, "Kadaghan-daghan sa mga niagi dinhi, sir. Giagi-agian lang gyud mi. Pero sa tanan nga nangagi, ikaw ra gyud ang buutan kayo ug mihunong." Mingon siya, "Sakay mo sulod sa akong sakyanan. Sulod mo, sakay." And they replied, "Sir, no, dili mi kay maulaw mi kay nindot kay mo sakyanan, basig mahugaw. Basin na niya og mahugawan pa nimong sakyanan." Ningon tong dato, "Don't you worry. No? Ay mo kaguol, ay mo kahadlok, ay mo kabalaka. Sakay mo kay dalhon ta mo sa akong balay." So tinuod jud, gidala ang duha ka tawo dito sa balay sa dato. And then these two men, They were really surprised because dako jud kayang balay, dato gyud. Nya ningon na siya sa iyang isa ka kauban, "Bay, kakauna gyud tag lami ani karon. Kay dato man day ning tawhana." Siya nga, lagi, no, lami gyud siguro nig siya pagkaon. Karon giignan sila sa dato, "Sige, gawas na mo diha." Paggawas nila sa sakyanan, giignan sila, "Sir, mangaon ta?" Siya, "Oh, mangaon mo karon. Na may daghang sagbot diha sa daplin. Kauna ninyo na," no? Ana sila, "Unsa naman ni, no?" Oh, gihimo dahil silang grass cutter. Himo silang kanding, no? Pasabsab. Himo silang karnero kay agi sa karnero pino man kayo, no? Ana bang ganid kayo, refine kayo ilahang agi sa ilahang pagkaon sa sagbot, no? So mao din ay ilahang mission, gipakaon sila sa sagbot. My brothers and sisters in Christ, in our responsorial psalm today, no? The hand of the Lord feeds us. He answers all our needs. The hands of the Lord feeds us. He answers all our needs. In connection of our gospel reading today, from the Gospel of St. John, we heard that Jesus, He feeds 5,000 men. 5,000 men. Imagine. Kita karon diri, pila ta kabuok? Siguro mga nata sa 100 plus or mga 200 ba? Para sa inyuhang, according to your own judgment, makaigo ka mo og lima lang ka loaf bread, lima ka cellophane, og duha lang ka isda? Murag dili gyud, no? So dili gyud mo makaigo. That's why when Jesus asked, because he noticed that these people who followed him and listening him all the day, he noticed that they were already hungry and tired. And in this attitude that Jesus shows, we could say that he is really a good shepherd. He manifests of his being a good shepherd because he's very sensitive of the needs of his disciples. And because he doesn't want to dismiss them, nga muuli sila sa ilang balay. So what he did is, mingon siya, "Where can we buy enough food for them to eat?" And this is the question of Jesus to his disciples. "Where can we buy enough food for them to eat?" And then imagine the place where they were, no? Layo ni siya, it's a little bit far. And as what we have heard, they need to across the Sea of Galilee. Imagine, mutabok pa sila og lanaw. Then gabi na. Wala pa'y kasiguraduhan nga makapalit ba sila. So, this question of Jesus, the human reaction of his disciples, makaingon gyud ta ba nga sa maning tawhana ni, sugo na pud, no? Kita bitaw kung suguon ta, mingon man gyud ta. "Kapuya pud ani, gabi ni kayo, nganong karon pa man ka musugo og papalit og pan? Nga gabi naman nya, layo biya kay to. Mutabok pa gyud ta og kanang lanaw. Mutabok pa gyud ta og lake." So for them, it's too hard. And also it's too difficult. So, If we try to analyze our gospel today, the question of Jesus and also the reaction of the apostles, na sila ang gitawag nato ba nga murag hesitant kay sila. Mingon sila nga lisod kayo ni, no? Daghan kayo ni sila. Ato ning pakanon. Ato ni silang pakanon, daghan kaayo. So, one of the disciples, Andrew, he discovered that there was a boy with them in that group who brought with him two of five barley loaves and two fish. Pero the problem is the quantity of the food and also the fish, it is not enough. No, dili siya igo alang sa 5,000 men. Muni karon ang ilang problema. So the solution, it was already, or the solution of the problem, it was already resolved because of the five loaves and also the two fish. Pero ang problema karon, dili paigo. And Jesus, if we try to understand this gospel, even though that there is no five barley loaves and two fish, but Jesus could still make without these five barley loaves and two fish. Why? Because He is a powerful. Jesus is powerful. Makabuhat siya bisag wala ni. Kay ngano man, gamhanan gud siya. But what is the purpose of asking this question to his disciples? Our gospel today tells us the answer. Mingon dinhi nga iyahang gibuhat just to test his disciples if they were really a person who has the initiative and also if they will really participate and to find a solution to their problems. No? So mao na ang iyang tuyo. Sulayan ako ni kung kining mga tawhana naa ba ni sila initiative, mo participate ba sila sa solusyon sa maong problema karon. No? Kinsa may mi participate sa ilaha? Ang kining bata. This little boy. Maybe that boy, he brought with him that five barley loaves and two fish, just enough for him. Siguro yang mama giandaman siya niini parang na siya makaon. No? And if we try to reflect the nature of a boy, no? Kung atong tan-awon ang mga bata, dili gyud ni sila muhatag, no? Kung imuhang pangayuan, igno nimo nga, "Please, can you give me what you eat?" Mingon siya, "No, this is mine." Dili gyud ni sila muhatag og dali-dali kung dili nimo ulog-ulugan. Mao ni ang kinaiya sa bata. But our gospel today, when Andrew asked the boy, he gave without reluctant, without hesitation. He offered what he has. Wala gyud niya ingon nga adili ko, ako ara ni, no? And if we try to reflect last year when the COVID-19 pandemic hits all over the world, especially in our city, no? Makaingon ta ba nga kung moadto ka og mga establishment who are selling mga essentials, it is very difficult to find. Just like, for example, Lysol, alcohol, face mask, mga pagkaon. Why? Because there were so many people that those who can afford, murag halos na lang pod palito nilang tanan. Nag-hoard na sila, no? Paliton nako ni, magpundo ko sa balay, paliton nako ni, hoarding. Bahalag, basta importante, mabuhi ko, bahalag mamatay sila. Importante, mabusog ko, bahalag maggutom sila. So muna sa una, musunod kag establishment, hinamoy kuan dinhi. Wala na, no, hurot na. Kay ngano man, katong maka-afford, hutdon man pugpalit, dili nagmaghuna-huna ba nga naa pay sunod in town mga pobre nga mopalit. Atong gihurot. So mo na nga lisod kayo, mo ni nagpasalamat nga after how many weeks, no, na ay gibutang nga or gi-advise nga you cannot allowed to buy more than 10 pieces. Ingon ka nga, "I want to buy 50 pieces of tinapa." Mingon nun, "Bawal na, sir, kay napulo ra gyud kabuok ang imong paliton." Mopalit ka og alcohol, more than 10 pieces, di pwede. Kay nga naman, ang uban di na ka makapalit. Kay ngano, imuhang hotdon. And that's the problem of hoarding. So my brothers and sisters in Christ, what is my point in this gospel today? The point of this gospel today, it is not more on how to multiply, how to produce, but also we know how to share of what we have. Dinhi usa ka bata may paambit siya. Wala si mingon nga, "Bahala mo nganong wa mo nagdala-dala diag pagkaon, wa mo nagdalagpan." Ang kiniya sa kabata, mi offer gid siya. And this is the lesson today. We know how to share. Dili lang kay baluta unsaon pag hoard, unsaon pag gather, pag multiply, but we know how to share our resources, especially this time of pandemic, no? Kay baluta mo share niini. Lastly, in our gospel today, we heard that Jesus was the one who distribute after the blessing of the five barley loaves and two fish. If we try to read another other gospel account, Jesus, he gave the bread to the apostles, and the apostles, they were the one who distribute to the people. Pero sa atong ebanghelyo karon, wala ni sugo si Kristo nga sa iyang mga apostoles, "Oh, ihatag ninyo na. Pakanaan niyo sila." In our gospel today, he was the one who feeds these 500 men. Imagine, parte naghana. Ako gani nga magpakalawat ko og mga 200 kabuk, parte namin ang kapuya. Hawi na nas kamot. Wala tuo na nang gamiton ba kay hawi kayo, no? Pali na pud pikas. Kay hawi kayo. Lisod, no? But Jesus today, we heard that he feeds the 5,000 men. And what is the interpretation and what is the lesson that Jesus wanted to give? Gusto niya nga kita tudluan is not only we know how to share, but we know how to serve. The spirit of service. The spirit of service. Kay pwede man tamingon lang nga, "Oh, nakoy kwarta." Kay mao naman ang gitawag nato karon ba nga murag kanang convenient na kay sa tuwa ba. Basta na lang kay kwarta, "Oh, ba na ipadala na ito. Ay nako kasula." Murabag kana bang musimba ta, mingon ba nga, "Ay nang kug ignagod nga musimba kada Domingo." No? Tanaw nimong silingan nga mao'y tigsimba, "Oh, pre, mare. Dalhal na akong halad, no? 1,000 ni, dala akong halad, ikaw nito, ana ba?" Murabag usahay ngunana, no? Pero what Jesus, he wants to tell us that We know also to live, to learn the value of service. Ang pag-alagad. Dili lang kay basta muhatag lang ka, okay na. Ayaw na kog hasula. No? Muhatag lang ko, ayaw na kog hilabti, ayaw na lang kog igna nga mas pasimbahon pa ko nimo. No? Basta muhalad lang ko, ayaw na kog pasimbaha. No? Pero what Jesus wants to tell us, that we know also how to serve. Just like what Pope Francis did. No? Dili lang nagtudlo siya, but he also served, he feeds the people who are living in the streets ug mga tao nga mga piniriso. Niadto siya, siya gyud ang ni-serve. He was the one who served those who are people in the streets. No? Gitagaan niyag pagkaon. Wala lang siya miingon nga, "Oh, naay kwarta, pagpalit mo og kanang macaroni, lutuan ninyo, unya, pakan-an ninyo sila." Kundi siya gyud mismo. No? Siya gyud mismo. So my brothers and sisters in Christ, on this gospel today, Jesus, He reminds us that we should not forget, no, these four things: to trust in Him in times of difficulties and crisis. Second, we know how to share. And also, the third, we know how to serve. And lastly, we should not forget those who are people around us that they needs in our service. No? So dili nato kalimtan. So let's pray that this message of Jesus today will penetrate and also will put it into practice. No? Aron kita mahimo nga iyahang maayo nga mga tinun-an. Amen.